Istorya sa usa ka resort sa Panglao, Bohol ang ilang 10 feet Christmas tree nga hinimo sa mga tanom nga mayana. Makapahingangha ang kadaghan sa ilang koleksyon sa mga tanom nga makita sa Barangay Bulod. Gikan sa labing mahal hangtod sa labing barato. Dayag kaayo ang pagka-certified plantito o certified plantita sa mga tag-iya niini. Adunay stand nga hinimo sa kahoy diin didto gibutang ang moabot sa 300 ka mga mayana plants nga anaa sa mga kaang aron mapurmang Christmas tree. Adunay nagkalain-laing varieties ang mayana, apan may patigbabaw pagihapon ang dahon nga color purple ug pungpong nga pagtubo niini. Tapad si Christmas tree makita ang bilin nga gidayan-dayanan usab og mayana plants. Ang mayana o Coleus blumei-benth usa ka matang sa gagmayng tanom nga sagad makitang gipatubo sa mga kaang ug sa tugaran sa mga balay. Ang dahon niini dukdukon ug itambal kung adunay gipamati sa kalawasan. This is the 1 million plant. And the cheapest plant, 25 pesos only. And Mayana pa rin is the best.